Maayong gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Karong kagabihon, let us excited for tomorrow sa atong pagsimba sa Ginoo, no? Sa tanang mga Kristohanon, ni-claim nga sila Kristohanon, pero dili excited nga mosimba sa Ginoo. Today, this evening, ang imo kasing-kasing nga kanunay excited sa pagsimba sa atong buhi nga Dios kay every week, no? Kada semana simba ta sa Ginoo. Usa ra jud ka adlaw ang pangayo sa Ginoo nga makahatag gyud tag time para sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Manang count all the opportunities every Sunday to worship our God, to encounter His presence, to be cleansed by His blood, no? Kay sa matag adlaw natay mga lain-lain nga mga gina-encounter, no? So nagkinahanglan gyud ta og cleansing sa Ginoo kay makasala man gyud ta mga igsuon in words or in deeds nato or events sa atong mga paglantaw, makasala ta sa atong buhi nga Dios man nga kinahanglan jud tag cleansing sa Ginoo igsuon nga I want to share to you guys for the word of God in Salmo 150. Ito siya. Verse 1 up to 6. Dayga ang Ginoo, dayga ang Dios diha sa iyang templo, dayga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit, dayga siya tungod sa gamhanan nga mga butang nga iyang gihimo, dayga siya nga makagahom sa tanan, dayga siya pinaagi sa mga trompeta, dayga siya dinuyugan sa mga alpa o sa mga lira, dayga siya uban sa mga tambor o mga pagsayaw, dayga siya dinuyugan sa mga alpa o mga plauta, dayga siya uban sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang. Verse 6, dayga ang Ginoo, kamong tanan nga mga binuhat, dayga ang Dios. So daghang klase ani nga mga pagdaig sa Ginoo, nay mga naggamit og mga instrumento, nay naggamit og mga lain-lain nga mga instrument di butang diri sa Bible igsuon nga samtang magdaig sa Ginoo, ingon siya, dayga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Dayon tungod sa iyang pagkagamhanan igsuon, dayga siya uban sa mga pinaagi sa mga trompeta, daghan mga nagamit og mga trompeta, daghan po nagamit og mga tambor, mga tamborin, mga pagsayaw diha sa Ginoo. Dayon mga with strings, mga guitar, dayon mga drums, daghan kaayo kay mas nindot man gyud pud nang naapoy mga nagkagilkil sa mga pagdaig sa Ginoo kay mas jolly man kaayo. So nindot gyud na mga igsuon nga magdaig ta sa Ginoo nga naputay mga piyang-piyang, mga masaba nga mga piyang-piyang kay diha makita nato nga ang atong pagdaig sa Ginoo mas active pod. Pero kung wala po tay mga instrument, dili pod na siya rason igsuon. Dili ta ka simba sa Ginoo, dili ta ka daig sa Ginoo, dili ta ka sayaw sa Ginoo. Gitagaan ta sa Ginoo igsuon og mga lawas, no? Natay lawas nga makasimba sa Ginoo, makadaig sa Ginoo. Especially sa atong pagpakpak sa atong mga kamot, pagsayaw sa atong mga tiil, o guban pa mga igsuon kanang pagsinggit nimo og hallelujah sa Ginoo. Mo na mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Mo na nga everyday igsuon. Nag-challenge jud kanunay ang atong buhi nga Dios nga dayga ang Ginoo, kamong tanan. Wala jud siya pinihig, wala jud siya ingon nga ang uban ray mo daig sa Ginoo, kitang tanang mga binuhat, no, babata man ka, mabatanon man ka,
mahamtong man ka, matigulang man ka, kitang tanan nga mga binuhat sa Ginoo, dayga ang Ginoo. Muna nga challenge kanunay sa tuwa nga as long as we are alive, as long as buhi pa ta, nagkisaw-kisaw pa taning kalibutanan, naapatay mga gininhawa, padayon natong daygon ang atong buhi nga Dios, tungod kay ang atong mga pagdaig, ang atong mga pagsimba, dako nayo kaayo na og pahimuot sa atong Ginoo. Muna nga ang imo day mga pagdaig sa Ginoo can exalt God. Giubo. Giubo na mi. Ang exalt God. Can magnify God in all things na imong mabuhat para sa Ginoo. Muna nga today, ang mga adlaw sa buntag, let us excited to worship our God, to praise Him for all the things na atong mahatag nga the best diha sa Ginoo. Muna nga ikaw, i-challenge ang imong kaugalingon nga I am the Son of God, o I am excited to worship my God, my Savior, my Lord, and my Redeemer. Thank you for watching. God bless you all. Amen.